Mauli na ni sila ron. Si Madam Agnesia. Madam, si Madam, Lingling. Madam Bitot. Madam Lingling. Ito bayri kay bayran ko. Madam Inday. O si Madam Rojarski. Apil tikom ang Apil na mo i-take home. Ani silang duha sa Bukidnon ni sila maguli sa Malaybalay. Malaybalay City. Asa dapit sa Malaybalay? Dalwangan. Sa Malaybalay, Dalwangan. Kini siya, sa Carmen ra ni siya mauli. tikom. Sa Carmen ra ni siya mauli. I-take home niyang itoy. Ayaw kay pinangga na ako na. Pinangga jud na ako na. Ito na mi guys. Ang Malay namin sa mga gar kay among module nagulag. Waiting. katong tanong ng kung pangayon na Na, ito na mi garanting ko sila daw. Si Mabi. Hi, Mabi. Sa mana apil og bring house? Take home gyapon. Uy, unsa ba nang nadatugan? Ayaw ka nagdatugan kuan. Kay magkalupad na ta manok. Dakpon bugid na. Ang kanding. Kanding. Uy, ayaw na danay butang kay basig maglukso na. Dadto kay mabantayan man. Oh. Uy. Kay aplas ma, aplasen sa tudan. Wala ba sila yung mother? Uli na kami, mi. Ang mi, oh. Uy, mama. Si Lula, si Mama, si Antinday, o si Mama Rosa. Hi guys. Ah, Guys. Hi guys. Uli na sila kagayan guys. uli na. Na. Uli na jud sila. Mingaw na kay ari sa balay dayon. Si Mama karon magsuroy sa puto. Nya kami na lang ni Lula duha mabilin. Ha? Iapil ko kag bring house. Bye. Tuan na sila Mama Rosa, nanguli na. Igsuon sa akong mama. Kagayan to sila maguli. Nya kami na lang ni Lula pud ari mabilin karon kay si Mama magsuroy sa puto. Nya manghipos na lang pud dayon ko kay nay daghan hipuson bayetch. Mangnusnus sa salog, maghugas sa plato. O mga char-char nga gilimbuhaton sa balay. Manghipos na pud ko. Manghugas sa plato. Manghugas sa plato. Mamahaw sa kong unak kay para tuloy-tuloy akong trabaho. Mamahaw ta guys, naay pa ko. Nya, naay miswa. Yan na itlog gamay. Dampuog ang hugason. At pasignal na ba ko sa puntod, ma?
Na ang panyuto ni Lola. Dukan sa balay daghan. Saan yung sudan niya? Ibilin dia daan ang sudanon niya. Tahan ko mahugas sa plato kung daghan tubig. Kay lami kay ibanwas dahil daning banggira. Hindi at kahinlo. Diba? Hinlo ang banggira bayot. Di ara bayet. Mamani akay ibanwas naman dayon. Daw kani mga planggana ako ni butangan daan sa tubig. Kay basin ug magundang ang tubig, at least na ay pundo, di ba? Hayag ra kay tan-awon kung malimpyuhan. Kay giki naman in taon to uy. May nang mag-andam-andam og tubig kay naman usahay nga magundang ang tubig para na ay pundo na tubig. Di nalimpyo ang banggera. Nya nahugasan na pud ang plato. Nahuman akong hugas sa plato. Nahuman akong limpyo sa banggera. Naanapod ko'y pundo na tubig. Ang problema karon kato na pud ang salog, banwasa na pud to. Ingani lang ang atong trabaho sa bukid. Magtuyok-tuyok ra. Hala, toy-toy. Abti kaya mong toy-toy Agoy, gikapoy ka toy-toy. Katugon man lagi ka, ha? Toy-toy? Kana among ito'y mag-abay na siya sa among pagkatulog. Nya, kung kalibangon siya or kaihion, magsali din na siya kamras atong pultahan. Nya amo din siya ikanaog. Nya ang nakanindot kay dili siya sa salog malibang, diri sa kawayan or mangihi. Manaog yun na siya dito sa silong. Dayon, paghumanig ihi or kalibang, mubalik din na siya atong pultahan. Magsali na pud na syagit. Amo na pud siyang kwaon. Balik ato sa kwarto. Karon, wa pa na human ang akong trabaho. Kay naapay salog. Hawa mo titoy di. Hawa mo titoy di. Hawa mo titoy ha. Titoy. Hawa mo titoy. Kay
Limpyo na tutoy. Totoy, totoy. Pita kaayo. Muna brasan kiniron. Diba? Kanira paglimpyo kay para mga wala ang pita. Agod ni siya pita kayo kay ang dito sa kusina namo pita man. Manang pagsaka, madala ang pita. Manang ingingani na lang nako para dali ra makuha ang mga pita. Daw dili ni siya pwede nga inganion kanunay kay para dili magabok ang iyahang kuan, ang iyahang tuong na kahoy. Oh, nalimpyo na. Oh, diba? Limpyo kaayo, bayelch. Oh, limpyo kaayo. Syalan. Limpyo kaayo. Kipaningot kog panlimpyo. Ako na lang gibanwasan kay ang mga pita para mga kuha tanan. Mao nang dali ra kay nahuman. Mag-adto na pud ko sa punton magpa-signal. Magpahuway sa ako ay hadayon ko manghimasa. Kay nagihak singot kay ko. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye.